For today's video na ata karon sa kusina, makita ninyo nga nagprepare ko para sa snack sa akong anak kay first day man karon sa klase. Ang akong gi-prepare, magbuhat ko og burger. Ako ani ipalaman kanang ham, nya na ay cheese o burger spread. O may na lang no, mura sag tinuod ba, basta sa ako raning idea nga mao ni akong buhaton. Ngano di ay nagbuhat ko ani kay mas makatipid ko kaysa ang akong paliton kani mga bisket nga tamis kaysa nga tanan unya lisod baya kayo na basta sweet ang imo ipakaon. So mas makatipid ko ani kay kung magpalit ko atong biskwit nya kuan pila ka buok akong mapalit kaysa kani busog pa sila, sulit ba. So mao ni ang akong gibuhat guys, slice na ko nya sayo pa ni sa buntag kay dapat mato sila sa school wala pa 6 o'clock. Ipukaw na ko sila mga wala pa 5 nya sis kay nauna og kanang ligo nya si kuya og si ate nya sila nagprepare sila nya kani kuan mo duty pa ko ani inighuman nako guys, sila akong giuna og pakaligo nya akong giinit mura sa kuan ba para murag mo crispy gingana nako nya okay ra sad siya kay mura siya mo crispy jud gamay nya niyo na to mga mama para makastipid ta kaysa karon nga palaliton perti nang mahala. Pila na gud ang puto sa biskwit, na ay biskwit depende sa klase no, nananaw ko na ay biskwit ang putos 90 pesos na ay 70. Kato ganing ordinaryo lang sa una nga biskwit taron tag 50 naman karon. Na, nagpagod ng lubot. Oh, nya kung magpalit kag pila ka buok ana, di ba? Dako jud ang imuhang mabayaran biskwit. Samtang ko nagluto ani ba nakaunahon ako sa una nga nag-eskwela ko. Diretso naman may maglakaw oy wala man may baon-baon. Murag di sad kagutomon. Ang tiyan namo sa una or nako sa una wala may naanad og snacks kay diretso raman may kanang paniudto wala may snacks karon kay depende ra jud siguro ni kuno kung kanang imo anaron imong tiyan og snacks nya lahi sa dang paniudto pamahaw nya snacks tan-awa ang imong tiyan mangita jud na. So kaysa karon nga taas na ang mga palitonon na nag-as na gyud siguro mo taas pa gyud oy magkuan na ta oy magkanang anad-anad na ta og way snacks kay kaning mga Pinoy no kas kaayo og bugas kas kaayo og pan kay laliman ka nga mamahaw sunod snacks maniud to snacks sunod manihapon no susambot grabe kayo ning mga Pinoy bisan kanang lisod mukaon jud na. Oh, mao na ni akong giluto guys ang ham. Sweet ham ni siya nya tungaon lang ni nako. Para mas kuan ba kay lapad ra sad kayo kung imo itibuok. Mao na guys no. Nya ini kahuman ani ako nang isud sa plastic butangan nako og tissue. Unya pusto no plastic. Salamat kaayo sa inyo pagtan-aw ha kay sa karon man good kay napuno-punuan jud ang ako ang subscriber. Akong video guys, reality ni siya, wala ni siya kana ganing drama. Nya ngano di ay naging ani ko para di ay ni sa kana ganing makita na ako, madako na akong mga anak, mao ni akong gibuhat ug mausad ni ilang kanang mga tan-aw sad nila nga mausad ni akong gibuhat sa ilaha. Memories mo dyan ang importante guys. Kunya nalingaw ko ani mag-edit, mag-upload sa video. Mao na importante malingaw para dili ka ma-stress magsigig paabot sa imong viewers nga mudaghan kay dili man ta mga artista. Bitaw di ta artista no. Wa sa dugo. Importante lingaw jud ako bay kay ni katabang nako ato pag pandemic nga upload ko nya to kung bana nga nasakit nya i-upload sad nako unsay nahitabo palit ko mga grocery sa gawas magbike sus grabe kay to akong life. Mao to dito jud ko nag-start ani nganong naay nang bandin sa YouTube
Kuyaw kayo niya. Taud-taud liong tanawon pilay views. Uy, malipay ko basta madungagan og 1. Usa ka tawo nga motan-aw, usa, duha, tulo, malipay ko. Hangtod ni na monetize ko. Sus, aligri baya sa life. Kung walay pandemic, sus, di tama ng bandin ani. Pero nang bandin naman jud tadaan kay sa una pa pagkagamay, ginganla naman tag ng bandin. Kisa tong wala nakahibaw kinsa na silang bandin, na sa ako ang mga karaan na kayo nga mga content na ako na sa pila na to katuig 2020 ko nag-start. Diha nag-start jud silang bandin. Nya. Mura guys, lingaw baya kayo mag-YouTuber. Bahala gud nga gamay ra kaayo mo view, no? Basta ang importante nalingaw ka unya every year sus mausab baya atong naong. May na lang makakita ta sa atong dagway nga ingana na di ay ko mahuman sa akong gibuhat gipangbutangan na ni nako og sandwich spread kana ikahuman na i-close na nako tabunan butangan plastic. So mao to guys, salamat sa inyo pagtanaw, bye bye.